Si Polycarp di mga igsoon usa ka church father o nahimong santo sa simbahang Katoliko. Sa ato pa Katoliko si Polycarp, Saint Polycarp. Sa ato pa ang Kristiyano nga gipasabot ni Pastorian nga gipasakupan ni Saint Polycarp patod pa sa istorya sa kasaysayan simbahang Katoliko na. Mono nga wa man tingali ni magtug-ag tinuod si Pastorian. Kabahin nining post ni Pastorian Fuentes. May tungod ni sa naipit siya sa pangutana ni Father Darwin nga sadyang nangutana si Padre, nakakonekta ba mo ni Pedro? Ang tubag ni Pastorian wala, kundi nakakonekta sila Bible Baptist Church gikan ni Saint John ngadto ni Polycarp Tertullian. Mao na iyang claim. Unya nabuko man siya sa ribatal ni Father Darwin nga si Polycarp di mga igsoon usa ka church father o nahimong santo sa simbahang Katoliko. Sa ato pa Katoliko si Polycarp, Saint Polycarp. Unya sa post ni Ray Ann Fuentes, madtod pa niya dili man na Romano Katoliko tawon si Polycarp. Oy, Christian bishop man na. Kamo Marians baya mo. Venerated sa mga daghang grupo pero Christian jud ni, dili Marian. So matod pa niya dili Katoliko si Polycarp tungod kay Christian. Ang tubag gini mga igsuon nga kung tinud-anay nga nagtuon si Pastorian, di na niya gamiton nga argumento. Tungod kay kung magtuon siya nga tinud-anay sa history, iyang mabasa o masabtan nga ang unang mga Kristiyano gikan sa 1st century hangtod sa 16th century way laing nagbarog. Ang Kristiyano diha nga nagbarog mao lamang ang simbahang Katoliko. Gani gipamatud-an pa na sa dagko kayo nga history, mga libro, dagko kay nga libro nga nagpamatuod nga walay laing simbahan nga nagbarog ni ana dili Bible Baptist Church kundi ang simbahang Katoliko lamang. Gani kung atong basahon sa Compton's Encyclopedia page 2024 volume 20 nagingon, for the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of one religion, Christianity. There were no separate sect or branches of Christianity as there are today. The term Catholic means universal, and for those first 1,000 years, all Christians were members of one religion. Sa ato pa, ang Kristiyano nga gipasabot ni Pastorian nga gipasakupan ni Saint Polycarp patod pa sa istorya sa kasaysayan simbahang Katoliko na. Mono nga wa man tingali ni magtug-ag tinuod si Pastorian. Sama pod sa pag-deny niya sa dagko kay nila nga mga referensya sa mga writing sa ilahang mga Bible scholar nga gipresent ni Father Darwin. Iya naman ang balihon ang ilahang mga Bible scholar nga sayop ug siya na ang nasakto nga matod pa niya ang mga libro nga gida ni Father Darwin nga maoy ni disprove sa iyang gibarugan sayop nga sinuwat man to sa ilang mga Bible scholar ug si Pastorian na ang nahimong sakto. So ato makita mga igsuon no ang kakuyang sada nga kamatuoran ni Pastorian. O gani makita nato nga sa iyahang reaksyon pag human ni walk out siya sa ato pa dili niya kayang atubangon ang kamatuoran.